kung inyong nadunggan ang unang pagbasa o ang Ebanghelyo, makaingon kita, managlahi man ni sila, no? Kay si Abraham, wala man nakatuo nga mamahimo siyang amahan, kay lagi tiguang na sila. Gani, nagkatawa man siya sa iyang paghapa. Ingon siya, saon good taon nga mga anak ning duha sa akong asawa nga mga tigulang naman kami. Na ba? Mao gani nga ang ilang anak inganlag Isaak, kay nangatawa man sila. So mao na siya kahulugan sa pangalan nga Isaak. O gani kung tan-aw ninyo sa Ebanghelyo, lahi sad kay hingpit ang pagtuo sa sanlahon. Gani sa iyang pag-ingon nga, Sir, kung buot ka, mahimo mo ang pag-ayo kanako. The total trust in God's healing power. Di ba? Nakita ninyo? No? Nga bisan pa man ingon nato, nini nga gitawag nato kasaysayan sa atong mga characters, kini mga magtutuo sa ato ang selebrasyon karon. Tan-aw nato nga ang Dios naagayod siya, gitawag nato plano sa atong kinabuhi. Matag usa ka nato gitagaan sa Ginoo kahigayunan nga maangkon nato ang atong mga panginahanglan ug katuyuan. Uban sa pagtuo, uban sa pagsalig, ug uban usab sa atong pagkamahadlokon kaniya, nga diin kita aduna gayud pag-amping sa atong kaugalingon, nga dili kita makalapas sa iyahang balaod. Kay unsa may giingon sa Salmo responsoryo, tan-awa giunsa pagpanalangin sa Ginoo sila nga mahadlokon kaniya. Tuod si Abraham nagkatawa, no, apan naa gihapon ang gitawag nato pagkasinubtanon sa kabubuton sa Dios. Og dinisab kining gitawag natog sanlahon, ana ang pagamatuuhon ug ang pagamasaligon sa gitawag natog Dios nga moayo kaniya ang Ginoo nga nagpakatao nga diin muhatag kaniya sigon sa kabubuton sa moayo kaniya nga mao ang ikaduha nga persona nga si Jesus. Nasabtan? Nakuha? Hello? Ha? So muni karon diha sa atong pagpangaliw po ug pagpangayo sa Ginoo, tuod makaingon kita nga imposible man siguro mahitabo ni sa akong kinabuhi. Apan lahi usab ang sasanlahon, kung buot ka, your will be done. Di ba? Manag lahi nga gitawag natog kinaiya diha sa pagdawat sa grasya o panalangin nga gikan sa Dios. Amen.